Na ano pini-comment pare koy. Magpadagat na daw pud ta. Automatic na. Ano mo na? Manghuat ang talaba pare koy. Ato pong pare sa og tuyom, tihi-tihi. Og syempre tagit-tagit ang tubawel gasog bagbaboy. Kwa! What's up mga pare koy? May aga ka rin yung tanan diha. Ani adi ay kita sa loon pare koy. Ila iwi vlog ba? Ano man na? Kauban na to karon si Kinti TV og si Minggoy TV. Magpadagat ta karon pare koy. Andam na sila og kay ready naman ang tanan. Kita-kits sa ato pare koy. Pero before tomato sa aton destination, happy sa ta direkto ba? Sa ta? Palita og isa ka galon sa lang atong baon karon pare koy. Gamay ra man ta. Ato sa testing og patilaw ni iwib. Tilaw dal. Tilaw. Ay, minti yun. Ha? Kuha ka na, kuha. O syempre di magsilbi kung way tuyo. Kunya kaya di man mo tilaw sa iwib. O sa Minggoy TV na lang mo tilaw. Kumbati gyapon. Kumbati daw gyapon pare koy bisag na daw tang naong. Mao ni nga baruto ang sakyan pare koy. Lahaman daw ni. Basin maisyo na pudaan ha. Tulo ka baruto di among gamiton pare koy. Kaya di man magsilbi kung mag-usam intanan. Silang tulo ang musakay ni ini. Kunya unsa may sakyan nimo? Aw kani. Tatay kagabok ba ni pare koy. Wa pagibugsay. Kumbati gyapon. Ala mala. Di ba tabag bugsay daw kasundugo eh. Huwag naabot ng gid sa man destination pare koy. Idol. Ana man na. Idol. Ari may manghog talaba pare koy. Kanang paggatpatan diha. Atura nang nusnusan og tungki atong mas. Mo ni pampatinaw. Agos na kay pare koy. Tara saom na ta. Pizza meg talaba dire. Daghan kay lab. Daghan og talaba ilang paggatpatan diri pare koy. Pero dapat magamping po ka kay dagag sisi. Ang magsisisi jud ka kung masamad ka diri. Dira pare koy nakakuha na siya talaba. Kita pag talaba si iwib diri. Mo ni porman niya sa ilang pare koy. Imura nang lugiton para makuha. Dira kuha ng Minggoy TV. Ana man na. Napod ko nakita ang talaba pare koy. Kaso pag lugit ako na ukab man. O ako na lang gikuha para kanon. Mauta day glasa pare koy kung may suka. Og mao na nin tanan namong kuha pare koy. Daghan na pod pare koy. Pasin na ta mong patag swaki og tuyom. Inasan mo mga idol. Ano man na? Swaki kayo ma. Ana man na. Padaw na may manghog swaki pare koy. Og namin nalabyan nga barko nga nalunod sa bagyong Odette. Grabe pagkasayang pare koy. Og kay dili man na mao atong tumong. Atara mong hanat tuyom og swaki pare koy. Daghan pog tuyom dire pare koy. Lami daw ni pare koy pero sakit po kay makatunok lagi. Lisod kay pangitaw ng swaki basta taob pare koy kay mutago. Kitaan gyapon ka. Mao ni swaki pare koy. Tihi dayon tawagan ni sa mua. Comment down below pare koy kung say tawagan ni sa inyo ha. Daghan kay ni sa mua pare koy sa Pandanon. Taga didto man akong papa. Pohon mag-adventure ta dito ata pag og butiti diri anad kayo. Daghan na po ni kuha pare koy. Sakto na siguro na eh. Tara pasin na ta pare koy. Ug mao na tanan namang kuha. Ug kay uhaw man lagi ni manaom. Magsima-sima sa ta diri tuba. Ana man na. Lami jud po ning tuba eh. Nya barato ra ba. Makalayo pa jud sa sakit. Ingon sila layo sa sakit pero dol sa igit. Dili na tinodo yung mo kasuway na. Huwag na abot na kita sa tong kampo pare koy. Ari may maniod to pare koy para adventure kay ba. Mao pa na isog ba na og baboy kay wa sila kutsilyo ganiha. Ana man na. Pastila nakalimot pag yun may asin pare koy. Wala na problema eh. Naatas dagat. Wisik kan ra react tubig sa dagat. Asin magyapon na. Sa mga ganag padagat diha pare koy, search lang ninyo Iwi Vlog. Ana man na. Kumbati pog manhug tagay ning usaw. Balhaw pog og support Kintoy TV ug Minggoy TV. Reklamo siya pare koy kay taob ko kay daghan ra kay gitagay. Apais ra na pare koy. Mura pag diampay. Iya, daot mang naong. Ato po rin tagayin si Ainoloy. Ana mo na. Ana man na. Og syempre di po ta pakansi. Kaya pa silang tuba pare koy. Samtang gahiwa si Idol sa baboy, magtaon sa puntag duyan diri para natay kalingkuran ba. Nindot ning duyan na pare koy kay naay muskit og ligon pod kayo. Nya madala-dala bisag asa ba. Dali ra pod kayo ikabi. Kung nakas TikTok nagtana pare koy, i-click ra ng yellow basket diha. Dili kang magmahaya na pare koy, ligon kayo nya barato ra. Ana mo na. Wag ana-ana. Di ara maragiwa ni Idol ang baboy. Ana man na. Kwa. Magsugba sa punta diri kamote pare koy og kaning swaki. Og dilawan sa daw ni Minggoy TV ang tuyom. Labi kay na butang og suka pare koy. Dilaw po tabi niya butang og suka. Mi pare koy. Og magplastada na ta sa tong paniod to pare koy. Di Minggoy TV og gigutom nagmayo. Nakasupsok og kuanay. Grabe. Og kay na plastada naman ang tanan. Ato sa ni panalanginan. Pasalamat sa tas Ginoo sa grasyang iyang gihatag karon. Amen. Hab pare koy. Naon. Ana man na. Gina. Kwa. Tikman. Wad ba suka. Pisini. Kwa. Kwa. Balot. Kwa. Tak. Yang. Inanya. Oh. Doon. Ipaw ba? Nanya na. Anak baik hanyut nun. Ada ceklap. Anak nun.
Kaya, yung ano, no, sa atin yung oras mo nila hapon. Ano mo? Buka sa pita mo bantu. Mana? Dek dagat udah kamu gakos. Pas mo. Boy. Dito nang kalaba. Yara. Nainit mo. Lami ito ng labag. Buwan no. Buhon. Buwan na nasa na. Dito ta panglaw ta. Gada to igagaw sa pare. Ugay man na matagkaon, automatic na nang tuba pampahili sa kinaon. Mia oy. Kising-kising agi pare koy. Wa kahurot sa swaki oy. Yung ainon. Anak mana.